Public hearing sa Presidential Proclamation sa yuta sa Barangay Apas ni Dakmen Sugbo, kahimuong socialized housing gipahigayon. Adunay live update si Nico Sereno. Nico? Yes, babahayag na ang kahigayunan ni pipila ka mga residente sa Barangay Apas nga hingpit na gyud nilang mapanag-iya ang luna nga gibarugan sa ilang mga Pinoyanan. Karong hapon may patawag og usa ka public hearing ang Kongreso, partikular ang House Committee on Housing and Urban Development diri sa Central Command dinhi sa Barangay Apas. Mitambong sa public hearing si kanhi presidente o karon House Speaker Gloria Macapagal Arroyo nga mi-update sa mga residente sa estado sa maong luna. Kahinumduman, diyang presidente pa si Arroyo, mipirma ni siya og Presidential Proclamation 409 nga nagdeklarar aron himuon nga socialized housing site ang pipila ka mga parcels of land dinhi sa Barangay Apas nga gipanag-iya sa gobyerno, partikular na sa AFP. Atol sa public hearing gipahibaw ni Speaker Arroyo nga hingpit na nga natapos ang kaso kabahin sa pagdeklarar nga socialized housing project sa maong dapit og hapit na gyud mahatag ang kahigayunan aron hingpit na nga mapanag-iya sa mga residente ang dapit. Hinuon giawhag niya ang Office of the Solicitor General nga mo-update sa korte kabahin sa estado sa pagsira na sa kaso niing maong mga luna o pag-awhag sab niya sa probinsya sa Sugbo nga ipadayon ang pag-resurvey sa maong lugar, partikular na sa napuno nga mga residente sa dapit. Si Mayor Tomas Osmeña sa iyang bahin mihangup sab sa kalambuan alang sa mga residente dinhi sa Barangay Apas niining pagbisita karon ni Arroyo. Kahinumduman sa miaging tuig mibisita si Arroyo dinhi mismo sab sa Barangay Apas og mipahibaw sab siya sa kalambuan kabahin sa iyang Presidential Proclamation nga napirmahan pipila ka tuig na nakalabay og mipirma ni siya og bag-ong kasabutan tali sa probinsya kang Governor Davide og sa syudad kang Mayor Osmeña. Atong paminawon ang tipik sa pamahayag sa mayor niining maong kalambuan. GMA is helping us with the problem sa housing sa Apas. It was because of her as president when she issued the proclamation. And he wants to close it already. And I'm very happy. Sa laing bahin, Bob, sa laing balita nga hipos karong hapon, kabahin ni sa kaso ni atong kontrobersyal o viral nga video sa lungsod sa Tuburan. Gipahibaw karong hapon ni Attorney Arvin Odron, ang Regional Director sa Commission on Human Rights, nga karon lang yung hapon mi-proceed na sa lungsod sa Tuburan ang ilang mga investigators aron sa pagsugod na sa ilang formal nga investigasyon kabahin niadtong maong insidente. Si Chief Investigator Leo Villarino ug duha pa ka mga investigators ang personal nga misusi sa hospital aron nga makahipos sila og mga impormasyon kabahin sa nahitabo ni atong viral video. Kahinumduman nga makita sa video nga daw sa wala tagda og daw sa wala ra nagpakabana ang pipila ka mga medical personnel sa usa ka gunshot victim nga nagtinga og nagpakitabang na. Hinuon sa nahauna nga pamahayag sab ni Dr. Rene Catan sa Provincial Health Office nga matud pa taken out of context sa among video og naatiman matud pa ang maong pasyente. Gibutyag ni Attorney Odron sa CHR nga gihatagan sila og direktiba sa mismong chairperson sa ahensya nga hatagan og priority kining maong kaso. Mao nga ang taga CHR inay nga mihimo unta ni sila karong adlaw og investigation course og training alang sa ilang mga investigators ug sa ilang mga personnel. Mimando dayon si Odron nga karong hapon gilayon mupadala na og ipadala na sa lungsod sa Tuburan ang ilang team aron nga makagather na og impormasyon kabahin sa nahitabo ug aron sab nga maka-update sila sa ilang central office sa ilang nahipos nga mga kasayuran kabahin sa maong insidente. Mao kanang latest, Bob. Thank you so much, Nico Sereno, sa imong live report.